Kumusta mong kaigsuunan ko diya kang Kristo may adlaw kaninyo? Pininausab ang Lamdag, ang Catholic Forum. Magigambit kaninyo, mahitungod sa pagtuong Katolikanhon, mahitungod sa simbolo sa krus o paghimo niini. Nganong ang usa ka Katoliko manguros. Kini si Rico Rivera, hinaut nga makiguban ka mo kanako niining gamayng gutlo nga akong pagpaambit kaninyo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Nganong ang mga Katoliko manguros man? Tungod kay ang mga Katoliko lawom kaayo ug halapad ug dako ang ilang pagtuo mahitungod sa kabalaan sa krus. Once nga mga Katoliko maghimo niini, nagpadayag kini sa duha ka dagko kay nga mga misteryo mahitungod sa atong pagtuo nga Katoliko. Ang una, nagpadayag kini sa Holy Trinity, sa Trinidad, sa balaan nga Trinidad. Kung ikaduha, nagpadayag kini sa atong kaluwasan. Iyang cross nagpadayag man nga ang cross kaluwasan sa taong malaumon. Si San Pablo sab diha sa iyang sulat ngadto sa taga Galacia sa uluhan 6 tudling 14 nagaingon man nga magpasigarbo kita sa cross ni Kristo kay ang kalibutan patay na alang kaniya. Nga sa ato pa, hindi kita maulaw sa paghimo sa sign of the cross kay kana ato mang kaluwasan. Sa atong paghimo sa sign of the cross sa pag-ingon nato nga sa ngalan sa Amahan, dili sa mga ngalan kundi sa ngalan. Nga sa ato pa, nagpadayag kita sa usa lamang ka Dios. Ingon kita nga sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Dios Espiritu Santo. Padayag nato nga adunay tulo ka personas diha sa usa lamang ka Dios nga gitawag og Holy Trinity. Kung naghimo usab kita niini diha sa atong lawas, nagpadayag kini nagatuo kita sa kaluwasan pinaagi niini. Diha sa cross gilukat ni Kristo ang mga sala sa kalibutan. Giluwas niya ang mga tao pinaagi sa cross. Unsa ba ang porma sa kamot diya sa atong pagpanguros? Inana ang porma niini. Nana, inana. Nga sa ato pa, nagatuo kita sa Trinidad, sa Holy Trinity nga dunay usa ka Dios, tulo ka personas. Ug kining duha ka tudlo nga duna sa ubos, nagpadayag kini sa duha ka kinaiya ni Kristo. Ang iyang kinaiya nga Dios nun ug ang iyang kinaiya nga tawhanon. Sa ato pa inana ang porma diya sa atong pagpanguros. Ug naay simbol nga akong nakita usab nga 5 ka tudlo. Nga sa ato pa nagsimbolo kini sa 5 kadagkong samad ni Hesukristo sa iyang duha ka kamot, sa iyang duha ka tiil o sa iyang kilid. So pa inana ang simbolo. Sa mga nasod nga under sa una sa Hispanic time, ang pagpanguros sa agtang, sa baba o sa dughan gigamit man gani kini diya sa duha ka ebanghelyo diya sa Santa Misa. Ug ang panguros usab mahitabo diya sa Santa Misa 51 ka higayon o 51. Pero sa katong sa Tridentine Mass. Pero diya sa Novus Ordo nga misa, ambot og pipila nga lang ka cross ang mahitabo na. Siguro sa pagsugod o katapusan sa ebanghelyo o diya sa consecration. Panuolang ka na. Apan diya sa Tridentine Mass, kadaghan mahitabo ang sign of the cross. Nga sa ako nang giingon, doon na kini 51 times. Sa ako nang giingon ganina nga ang sa mga nasod nga under sa Hispanic time,
Ang pagpanguros sa agtang sa ginagmay, sa baba, o sa dughan, maglitok dahin kita niini nga mga pulong sa ngalan sa balaan nga cross, gikan sa among mga kaaway, panalipdan mo kami. Pagahimon under sa Hispanic nga mga countries, parehan sa Pilipinas, under kita sa Spanish niadto. Nung naandan nga sa Santa Misa, pagahimon ang niyana. O ang ginagmay sa mga cross, panahon usab sa una sa pagpangluto sa mga Kristiyano, aron di sila mabantayan, mao kinang ilang gihimo ginagmay nga sign sa baba o sa dughan. Ang simbolo usab-usab ni anang krus sa agtang, krus sa baba o sa krus sa atong dughan diya sa Ebanghelyo. Pasabot usab kini nga diha sa atong hunahuna nga masunod nato diha sa atong kabubuton ang pagtulun-an sa Ginoo ug malitok nato sa atong mga baba ang pagtulun-an sa atong Ginoo ug mapuy-an nato sa atong kasing-kasing. Paghimo nato sa simbolo sa cross, usa na kana daan kagahom, expression kana sa atong physical nga expression sa pag-ampo. Ang paghimo pa lang nato niya na nakigkontra na kita sa kadautan sa yawa. Tungod kay ang yawa mahadlok sa cross kay diha siya napildi. Sa cross gipildi ni Hesukristo ang sala. Nga sa ato pa ni Kurog ang yawa diha sa simbolo lamang sa cross. Diya usab sa atong paghimo sa sign of the cross, kita nagaangkon nga kita ilalom kita sa tao nga nagpalansang sa cross nga atong manluluwas nga si Hesukristo. Ug diha usab sa atong paghimo niini sa sign of the cross, giangkon usab nato ang proteksyon gikan sa mga kadautan, batok sa mga espirituhanon o lawasnon nga mga kadautan. Mao kini ang gahom sa krus. Matod pa ni St. John Damascene, ang simbolo sa krus maparehas usab kini ni adtong pagsaylo, pista sa pagsaylo, atong marking sa mga pertahan sa mga Israelites. Inani usab kuno ang simbolo sa krus sa atong panahon karon. Nakitang tanan, ang mga Katoliko dapat gyud dunay krus sa matag panimalay. Ay kini simbolo man yadtong nagatuo kang Kristo nga pinaagi sa krus, maluwas ang tanang mga tao. Ang simbolo usab sa krus ang history niini masubay kini diya sa apostolikanhon nga kasaysayan, masubay kini nga gikan gayud kanila sa mga forefathers, sa mga unang mga magtutuo nga atong mga amahan sa Kristohanong pagtuo nga Katoliko. Sa tuig 325, dunay tawo nga gitawag og Constantine. Si Constantine usa ka atheist, pagano. Pero sa dihang dito sa gubat sa Bridge of Milvian sa 312, si Constantine o kauban sa iyang mga tao nakakita og simbolo sa krus sa langit. Og doon na po'y word nga pataba ni ini nga nagkanayon in hoc signo vinces, in this sign conquer. Mao katong nahitabo adtong panahon niya. Then pagkagabi sa sige siya gunahuna may tungod siyang nakitaan. Sa pagkagabi niya na gipadamgo siya ni Jesus Christ. Nga pinaagi atong imong nakita nga simbolo, nga cross nga simbolo, ikaw magmadaogon gibutang kini diha sa inyong mga taming. Og tinuod man pagka October 28, 312 AD, sa dihang nakig-away na si Constantine batok sa mga pagano sa dito sa tulay sa Milvian, nagmadaogon siya. Ug tungod niini, humok na kaayo siya ang iyang pagtagad ngadto sa mga Kristiyano.
O sa hinay-hinay nahimo na gid nga ang Kristyanismo kabahin na sa pagtulunan o relihiyon sa Roma. O gikan niadto tungod sa kadaugan dako man kay ang honor nga kadaugan tungod sa ang pagkakuha sa Roma, mao nga nagtukod sila sa Constantinople. Ug niadtong panahon na sa 325 AD namugna ang Council of Nicaea nga nagahisgot ang council may tungod sa Holy Trinity. Nga dula kayo kini kalambigitan sa atong pagtuo diya sa krus. Nagpadayag man kini sa atong pagtuo diya sa Holy Trinity. Ang mga tao nga dunay pagtuo bisag sa istorya lamang nagatuo. Pero ang mga tao nga walay pagtuo mahitungod sa damgo ni Constantine bisag pila pa ka istorya ang imong buhaton sa mga taong dili ganahan mo to, dili kana mo to. Pero sa mga tao nga mga magtotoo, bisan sa gamay lang istorya mahitungod sa maong hitabo nagatuo na niini. Kung ang imong buot sabton gyud ang krus dunay dako ging kalambigitan sa pagtuong Kristohanon. Kaysa ako nang giingon ganina, ang paghimo niini usa man kagahom. Pero sa mga tao nga wala mo tuo niini, usa kini ka bugal-bugal. May tungod sa uban, panagang kuno. Bisag walay kontra, nangiskrima kuno kita, mga Katoliko. Sa sulat usab ni San Pablo, ngadto sa taga una nga Korinto, 1:1-18, nga ang cross binuang alang ni adtong wala maluwas. Apan kanatong giluwas pinaagi niini, gahom kini alang kanato. Iyaw mo kana. Si San Pablo nagaingon niini mismo. Nagbiya sa akong giingon ganina diha sa Galacia, pasigarbo lamang nato ang cross ni Kristo. Di ba? Sa ato pa, dili sayop ang paghimo niini. So agi og summary sa akong panghisgutan ganina nganong ang mga Katoliko maghimo og sign of the cross. Sa paghimo nato niini, nagpadayag kita nga nagatuo kita sa Holy Trinity. O nagpadayag usab kini sa atong kaluwasan. Kung moingon kita nga sa ngalan sa Amahan, dili sa mga ngalan. Nagpadayag kita nga adunay lamay usa ka Dios. Ug usab kung maghimo kita niini diha sa atong lawas, nagpadayag usab kini nga kita nagatuo nga ang ikaduha nga personas nahimong tao diha sa mahal nga birhen ug nagantos o gitubos kita pinaagi sa iyang kamatayon diha sa cross. Ug maghimo kita sa sign of the cross, gipanalipdan nato ang atong kaugalingon batok sa daotang espiritu o lawas nun nga kadautan. So ang doon ay mga tao nga naulaw sa cross, nganong maulaw man, mga oros gani bisan diya sa pagpangaon, kalit-kaliton lang. Murag na aras dughan taman. Nang ikaulaw man nato ang cross nga mao man kana ang simbolo sa atong gituohan. Nang pinaagi sa cross, kita maluwas. Nautunta nga bisan sa ginagmay, doon na kamoy nakutlo nga kahibalo mahitungod niini. Kung doon na kamoy comment, isulat lang diya sa baba. Manghinaut ako nga suportahan niyo akong channel pinaagi sa pag-subscribe niini. Kini ang Lamdag Catholic Forum. Kini lang si Rico Rivera. Antod sa sunod na itong higayon, daghan po man kayo kitag panghisgutan. Nautunta nga magasunod ka mo niini. Ave Maria.